Mga igsuon atong sawan ang sulat ni Maya, 21 years old, inahan apan dili asawa, taga Tudila, Camotes, Cebu, nakatukuan ning Tudila. Kaning Tudila mga igsuon, White Beach ni siya. Green Ocean, Blue Sea, Tudila, Camotes. Kay naa na may roll on roll off nga sakyanan diri sa Danau. After 2 hours, tuan na ka sa Camotes. Sa dili pa nato sugdan ang atong sugilanon, happy birthday to John Esparcia. Kay iya rong adlaw natawhan. Marso 1 ta karon mga igsoon. Congratulations ni John Esparcia og siyang hamiling asawa ug kabanayan kaparentihan. Birthday greetings gikan kanako personalmente sa kinatibuk ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi ug St. Paul College Eframos, Cebu City. Sa samang higayon dako na kung garbo ang pag-anunsyo kaninyo sa mga winner sa SWAT suliran sa Pebrero kay Marso 1 lagi ron. Ang unang weekly winner si Pipe. Wa mutug-an sa iyang lungsod pero Cebu province ra. 2,000 ka pesos. Ikaduhang weekly winner si Anali La Libertad, Negros Oriental, 2,000 ka pesos. Ikatulong winner si Mimit, taga Tuntunan, Clarin, Bohol, 2,000 ka pesos. Usbon ko. Ang winner sa Pebrero nga SWAT suliran si Pepe, Cebu Province, 2,000. Si Anali, La Libertad, Negros Oriental, 2,000 ang premyo. Si Mimit sa Tuntunan, Clarin, Bohol, 2,000. Pepe, Anali ug Mimit, kubraha ang inyong premyo nga tag 2,000 kada usa, sud sa 4 ka semana gikan karon. Kay kun dili mo balik kini sa panudlanan sa atong mga sponsor. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandawi, St. Paul College Eframos, Cebu City, nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten, ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau, Family Clinic Ramos Dungan, magsugod Marso, Lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South, ang St. Paul College sa Ramos bubukas sa High School Department karong Hunyo. Entrance 500, binuan nga tuition 600. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon Maya, Tudila, Camotes. Ikaw Maya, dunay amiga nga si Kati. Kini si Kati adunay igagaw nga si Kenneth. Kini si Kenneth arang-arang ug kahimtang. Kay kini si Kenneth na ay igsuon abroad nga pirming magpadaog dalar. Ug ang mga ginikanan ni Kenneth nagbuhat og resort. So na ang ilang negosyo, resort. Kay sa dagat man ni Tudila, gilibutan man ni dagat ang Tudila. The whole Camotes Island is surrounded by the sea. Puti ang ilang balas, blue ang ilang dagat. Daghang tanom, daghang kinhason, daghang isda, kay nakaadto man ko sa ilang merkado sa Tudila. Nakapangumpra man ko nga tug mga utanon ug mga seafoods. So, ingon si Kati, Maya, na ako'y kasin nga si Kenneth, arang-arang ra ba na sila? Wa na si girlfriend, ako kang introduce ha? Si Maya mura lagwa kay sige, introduce lang ko ni Kenneth. Pagkakita ni Maya ni Kenneth, maayo man daig nawong, gwapo, gawas pa, luho, gawas pa, hawd mo imbitar og mga kananan nga luho, mo regalog mga butang nga mahalon. Impress kaayo si Maya ug nalipay si Maya nga nakasinati siya ni Kenneth. Sa ngadto-ngadto nagkauyab gid sila, si Maya ug si Kenneth. Miabot ang birthday ni Kenneth ug matod ni Kenneth adto ta sa among resort kay naay party, naay kaon, naay kalingawan. Misanong si Maya, miadto sa resort uban ni Kenneth. Nag-inom sila. Sa hubog-hubog na si Kenneth ug si Maya, nanood sila usa ka cottage nga white kana bang bakante nga cottage wa abange.
Way guest ning abang. So dito sila. Tungod kay silang duha hubog na naturjak si Maya ni Kinit. Kay pulos naman sila hubog. Hisos ning buros man si Maya. Pagkahibaw sa amahan ni Kinit, kinsa ni si Maya gipabiay diretso. Na may mga bodyguard ingon, subayan ninyo ning anlag Maya, unsa ni siyang klasehab. Unsa ning langgamang Maya. Ingon man, sir, kana day si Maya, sir, ang iyang amahan mananagat ra. Walay ayaw gid, sir, kay pobre. Perting suko sa imahan ni Kinit. Perting suko as in suko. Gipadala si Kinit abroad. Layas Kinit kay ning boros ka ng imong girlfriend nga nganlan og Maya, pobre ra ba? Dili ko gustong mga sawa kag pobre kay dato na ta. Mo na sugilan nun. So, wala entire nahimo si Maya. Og nahibalaan na lang ni Maya nga samtang si Kinit dito sa abroad na minyo. Natapos ang kinabuhi og paglaom ni Maya. Pagkaibaw niya nga minyo na si Kinit. Pangutana, doktora, ang akong bata 4 years old na karon. Wa gyoy Kinit nagpada bisag text na lang. Ang tubag, di gid na mahitabo kay ang iyang amahan, ang pamilya ni Kinit patriarkal. Unsa man ning patriarkal family? Ang amahan ug ang pong sa amahan mo'y matuman. Way laing matuman nga pong ang iyang pong. Patriarkal. The family that is patriarchal is governed by the father alone. Dili mother no enter, brothers no enter, sisters no enter, uncle, auntie no enter. Ang hari, ang amahan ra gyud. Ug ang amahan nakahukom nga Kinit, sibat ka ngadto sa layo. Ug adto dito pagminyo. Gibuhat ra ba gyud ni Kinit? Apasumpay pangutana, makapangayo ba si Maya og sustento? Ang tubag lisod kay way recognition gikan ni Kinit. Bisan na lang unta tug si Kinit misign sa birth certificate sa bata sa likod, timaan naman kana nganing angkon siya nga ang bata iya. Without recognition, dili siya makapangayo og sustento. Moagi gyud si Maya og DNA sa bata og kang Kinit. Usa siya makaproyba nga anak ni Kinit. Pagkahuman di anak, makapangayo nagsustento. Apasumpay pangutana, makapugos ba si Maya og sustento? Ang tubag dili, hangtod nga adunay DNA test. Ikaduhang pangutana, doktor, ang akong anak gipadana ko sa akong bansagon. Wa ba ni problema? Ang tubag wala. Walay problema pag eskwela, pag graduate, panarbaho, pag minyo. Apasumpay pangutana, makapanunod ba siya sa katigayonan ni Kinit? Ang tubag dili. Kung walay recognition ni Kinit o walay DNA test. Katapusang pangutana, doktor, sa birth certificate sa bata, gibutang nako ang father anon. Okay ra to? Ang tubag okay ra. Makapangayo ba kog support kung anon ang father? Ang tubag dili. Gawas og dunay DNA test. Ang bata o di ba maglisod unya sa iyang pag-eskwela? Ang tubag dili sa maglisod. Insakto man ang imong pamaagi. Doktora, mangayo kog pinpal. Karon ang pinpal ha, ingnon ani. St. Paul College pinpal. Abot man na doon sa St. Paul College Pinpal, ibutang na lang gid akong eskwelahan aron di mawani. St. Paul College Pinpal, Bulacau, Cebu City. Apan sukipi kayog sobre nga naay imungan ug naay silyo ha, kay di jud ko motubag ug wa na. Kay itugyan man nako sa akong mga sekretary. Padada. Di gid kaabtan diha og pinpal kun wa kay sobre ug dili nimo isuwat ang imungan ug address. Sabot ang daan ha. Akong pamahayag, Maya, pahuway na lang sa imong pagpangandoy ni Kinit. Kay sama ka mo sa langit ug yuta.
Si kinit langit, dili gid nimo kana makabuot nganuman iyang amahan maoy mata pobre. Ikaduha, balik pag-eskwela. 21 years old ka pa man, paningkamot pag-eskwela. Pag human ni mong eskwela, pangitag trabaho. Muasenso ka. Kanang bata, ibilin sa imong inahan. Mag-working student ka, diri sa Dakbayan sa Sugbo. Tudi lamang ka, pwede anhara ka sa Bugo City. Anak kam eskwela diya. Maningkamot jud ka, maya, kay single mother man ka. Ug dako na imong grado, musuay kag adto sa ginikanan ni Kinit, ipaila ang bata. Onya ingnon nimong amahan ni Kinit, sir. Ipa-DNA test kining bata kay anak ni Kinit. Ug positive ang DNA, sir. O sustento bakas bata. Atong paabuton ang tubag sa amahan ni Kinit. Kay si Kinit wa na igdungog, tuwa na gid sa layo ug minyo na kini. Kung mo balibad ang amahan ni Kinit, dead end na ka, wa na kay kadtuan. Di man kakakihan ni Kinit. Nga napaangkan ka. Ang imo raging daog ka na raging sustento, kung mo sanong si Kinit ug ang iyang amahan. Kung dili mo sanong, wa na kay mahimo, maya. Dead in ang imong dan. Apan dili ka na magmatuod nga wa ka na'y paglaom sa kinabuhi. Batanon ka pa, makapanikay, sikay ka pa sa imong kagalingong kaugmaon. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon din higyapon sa kining akong suliran. Gikan sa RMN Sibug Stasyon DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.